matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, Pitsa 27 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B, ang muatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, LGU Iligan mudugang og cash gift alang sa mga senior nga nag-edad og 80, 85, 90, 95 og usa ka gatos. Pasidungog nga nakuha sa Heavens Big House girekognisar sa LGU. Sobra 400,000 nga livelihood support gihatag sa CDLO sa mga kooperatiba. Police Lieutenant General Nartatis formal na nga nangatungdanan isip PNP o IC Chief. DOJ giawhagan nga hatagan og proteksyon ang posibleng whistleblower sa anomalya sa flood control project. Congressman Libeste formal na nga nagpasaka og kaso batok sa district engineer nga nanuhol ngadto kaniya. Balita sa gawa sa nasod, unom ka mga overseas sa Filipino worker gipreso sa Hong Kong tungod kay nagpaila silang mga dentista. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka prayer house sa Indonesia gipasirado, magwawali gipapahawa. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, mudugang ang lokal nga pangamhanan og 5,000 nga cash gift nga gihatag sa National Commission on Senior Citizens NCEC ngadto sa mga senior citizens nga nag-edad og 80, 85, 90 og 95. Dugang 50,000 pesos usab ang madawat sa mga senior citizens nga nag-edad og usa ka gatos. Ipatuman kini pinagi sa ordinansa nga giduso ni Konsehal Providencio Abragan Jr., Committee Chairperson sa Senior Citizens and Veterans Affairs, og aprobado na sa konseho. Sa karon mihatag og 10,000 pesos ang NCEC ngadto sa mga octogenarian og nonagenarian og usa ka gatos 1,000 pesos sa mga centenarian. Mudugang kon madungagan kini og 5,000 pesos nga mahimo na nini nga 15,000 og 150,000 matag usa. Gipasabot ni Konsehal Abragan nga gidungagan usab ang mga rekisito sa mga pag-avail sa mao mga cash gift gawa sa barangay certificate nga kinahanglan sa NCEC. Kinahanglan usab ang voter certificate, birth certificate og mga government issued IDs sama sa passport, GSIS, Social Security System og driver's license. Mahinumduman nga sugyot kini ni Mayor Frederick Siao nga dungagan ang gihatag sa national ngadto sa mga senior citizens. Girekognisar sa lokal nga kagamhanan sa Iligan ang kadaugan sa Heavens Big House and Enterprise sa Pasidungog nga ilang nakuha isip 2025 Presidential Award for Outstanding Micro, Small, Medium Enterprises. Diin gipahigayon kini ni atong Agosto 18 sa Malacañang Palace, Manila, ubos sa Micro Enterprise category. Mapagarbuhon nga gipresentar ni Jean Marie Tabucan, Provincial Director sa
Department of Trade and Industry sa Iligan ug Llano del Norte atol sa flag ceremony. Ang honorary nga si Mark Claro sumala pa niya nga 69 ka mga partisipante sa tibok nasod nakuha sa Heavens Big House ang prestiyosong award. Gitunol sa Kooperatiba con Cooperative Development and Livelihood Office CDLO ang 200,000 pesos nga loan assistance ngadto sa Bonbonon Multipurpose Cooperative, laing 245,000 pesos alang sa Hindang Banana Farmers Multipurpose Cooperative. Kini pinagi sa City Cooperative Loan Assistance Program sa CDLO, programa sa lokal nga kagamhanan nga ga-finance sa livelihood and income generating project sa kooperatiba nga adunay maximum loan nga 500,000 pesos. Mahimo kining bayaran sulod sa 2 ka tuig nga walay interest. Giturn over usab sa CDLO ang livelihood supports nga 60 kabok hard hats, usa ka lead projector ngadto sa Sikyop Agriculture Cooperative, ingon man usa ka thermal printers, usa ka barcode scanner, usa ka cash register box, usa ka lead projector sa Gregorio Tilios Memorial Hospital Consumers Cooperative, usa ka passbook printer alang sa Metro Iligan Transport Services Cooperative, lead projector o computer set sa Kidos MPC, all-in-one printer alang sa Timuga MPC o Ilaga Millennium MPC Rodico Transport Service Cooperative, duha sa steamer cooker o Sunflower Women's Association o duha ka pressure cooker sa CSWD Kalipi Women's Association. O karon sa balita sa kauluhan, formal na nga nag-assume isip OIC PNP Chief si Police Lieutenant General Melencio Nartates. Wala usab motambong sa turnover ceremony kagahapon sa buntag si kanhi PNP Chief General Nicolas Torre III nga gipanguluhan ni Secretary John Vic Remulla. Sa usa ka pulong balitaan gipatinaw ni Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla nga wala nini i-rekomendar kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga i-relieve sa pwesto si General Torre. Wala usab sumalapay gisupak si Torre nga balaod subay sa gipahayag ni Senador Ping Lacson nga kanhi haligi usab sa nasudnong kapulisan. Gibutyag usab ni Remulla nga gikonsiderar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga hatagan og pwesto sa gobyerno ang kanhi PNP Chief. Gipatinaw usab sa kalihim nga walay bahid nga politika ang pagtangtang sa pwesto kang Torre. Gisulti sa kalihim nga difficult and necessary ang nahimong desisyon sa presidente nga papahaon sa pwesto si Torre. Miangkon usab si Secretary Remulla nga usa sa nahimong konsiderasyon sa presidente nga gipalagpot si Torre mao ang dili pagsunod ni Torre sa gipagawas nga resolusyon sa National Police Commission NAPOLCOM nga i-recall ang gipatuman niining lahugay. Sa pagkakaron adunay duha ka opsyon ang kanhi PNP Chief, kini mao ang mag-early retirement o magpabilin sa pwesto. Samtang upat ka star rank ni General Torre ang pagkatukion sa NAPOLCOM. Base sa balaod, isa lang sa PNP ang adunay 4-star rank o kini mao ang haligi sa nasunong kapulisan. Gipadayag ni Remulla nga 5 kahigayon niyang gitawagan si Torre sa niaging gabi apan walay tubag si Torre sa iya mga tawag. Pagsiguro pa ni sa kalihim nga duly informed si Torre mahitungod sa nahimong desisyon sa presidente, samtang gisiguro usab ni PNP OIC Chief Police Lieutenant General Melencio Nartates nga ipadayon niini ang mga maayong proyekto o programa sa nasudnong kapulisan. Nanawagan si Bacolod Lone District Representative Albi Benitez sa Department of Justice nga hinanaling mahatagan og proteksyon ang mga empleyado sa Department of Public Works and Highways nga andam nga magbulgar sa kahiwian sa mga flood control project. Sumala pa sa magbabalaod dili angay hulaton sa DOJ nga voluntaryo pa nga mopatimaw ang mga testigo kung seryoso kining lutoson ang mga opisyal nga miabuso sa pundong nakagahin alang sa flood control
control project. Gipamugos pa niya nga angayan nga aktibong mangita ang DOJ og posibleng whistleblower gikan sa hanay sa mga opisyal sa kawani sa DPWH. Hasta na usab ang uban pang adunay kalabutan sa sumalapay korupsyon. Ang whistleblower program ang tumong niining siguraduhon ang kaluwasan ug seguridad sa mga individual nga adunay impormasyon mahitungod sa daotang binuhatan sa mga ahensya sa gobyerno. Formal na nga nagpasakaw kaso si Congressman Leandro Leviste batok kang Batangas 1st DPWH District Engineer Abelardo Calalo nga nisulay sumala pang gisuhulan si Leviste sa kantidad nga 3 milyones pesos aron dili sumala pa imbestigahan ang flood control project sa iyang distrito. Ang mga gipasakang kaso ni Leviste mao ang direct bribery, corruption of public officials, pagsupak sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Rule of Conduct and Ethical Standards for Public Official. Dungan nini gibulgar usab niya nga adunay 300 milyones pesos nga kada tuig nga Standard Operating Procedure o SOP o kickback gikan sa mga proyekto sa Department of Public Works and Highways nga gigahinan sumala pa sa mga congressman. Sumala pa niya nga kinibase sa iyang pagpakikinabi ngadto kang Calalo nga gisulayan siyang suhulan. Sumala pa sa pagsaysay ni Leviste gisulti sa district engineer nga adunay mga kontraktor. Sumala pa nga ganahan sa iya ang pamalakad o gusto siyang suportahan. Dugang pa niya nga andam na usab siyang hatagan og kwarta diha-diha dayon. Gisugyot usab nini nga himong state witness ang dinakpang district engineer sa Batangas nga nasikop tungod sa pagsulay sa pagpanuhol. Dugang pa niya nga posibleng makatabang ang district engineer tungod sa mga nasayran niini kabahin sa sistema sa korupsyon sulod sa ahensya. Kasamtangan usab nga karon nagpabilin si Calalo sa Taal Police Station. O karon sa balita sa gawa sa nasod, unom ka mga overseas sa Filipino workers ang nasikop sa Hong Kong human nga mahibaluan nga nagpadagan sila og illegal nga dental clinic. Ang naasoy mga overseas sa Filipino worker nataho nga nagtrabaho isip mga domestic helper gikasuhan tungod sa paglapas sa ilahang kontrata, pagtukod og illegal nga negosyo og sa pagpamiki nila nga sila mga dentista. Sumala pa usab nadakpan sa Hong Kong kon apil usab nga nadakpan sa Hong Kong Police mao ang 13 ka mga customer nila nga ana sa mismong hidden tenement diin sila naghimo og illegal dental clinic. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon gipasirado ang usa ka prayer house sa Porbayani Village, Karingin District, Garut Regency sa nasod sa Indonesia human nga gipugos sa gobyerno ang ilahang magwawali nga mopapahawa sa lugar. Human nga aduna siya gipirmahan at tubangan sa kapulisan, gipapahawa sa lugar ang naasoy magwawali og ang iyang mga anak. Ang naasoyng prayer house gisugdan kaniadtong tuig 2010 nga gitambungan sa mga Kristohanon sulod sa 60 miles sa proximity. Walay gipamahayag sa publiko ang rason nga gipapahawa ang naasoyng magwawali. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang low pressure area padayong gibantayan sa Pag-asa nga naa kini mahimutang sa 200 kilometros sa west of Dagupan City, Pangasinan. Samtang padayong makaapektar sa nasod nga Pilipinon ang hanging habagat. Ang Metro Manila, Ilocos Region, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon, Visayas, Mimaropa, Bicol Region, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao ug sa ubang bahin sa nasod makasinati paghapon og madag-umon nga kalangitan. Karong adlaw ilabi na sa panahon sa kahaponon og sa sayong tagnas kagabion inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa low pressure area og sa hanging habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 28 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:44 ug mosahop unya sa alas 6:12 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon.
DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tikswat sa atong balitang international og sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og moingon maayong buntag iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.